Nagsakay sa aeroplano, unsaon man di ay. Nga malipong man kuno sila. Malipo? Oh, kana ba sila? Kana ba unsa? Malipo ka day? Ano, mahilo ka? Ini bagkuan sa aeroplano, ini kuno gingon na pa dong. Magpisa ka ba? O paakyat. O unsaon din ante nga di makuan. Ang gibabae paapak. Makuan man, mabungol man. Wala kag mangusog, mayroon po ka. Ang ngipon nang agbaba sa no. Walang isda ni Koy ba? Walang isda si Koy ba? Tuluan lagi sila ante kay aron di mga lipong. Para pa hindi ma-exercise ba? Exercise. Nga nga, ma-open yung mouth. I-open ano, mo asman ang ano, yung flight stewardess. Yun sa, bakit kayo na mabungol ko? Magpahinga ko sa